Kape mo guys. Kita day. Sa mag-init ako day ha. Kape sa kagabion. Asa mo kung kape dire day? Day asa mo kape? Pa, murag imo naman tong diinom pag-buntag pa. Sige mo pa nahurot eh. Nahurot. Nah, yate ka Hindi init. na pagpangapi, di ba? Nya, gainit pag ikuan eh. Di na. Nya dinala ni. Ita ni asay mo mama, di asay mo mama. Ma, Kung kape. Ano na yung papa di aday? Sa problema na niya. nahurot na gunong kape. Ang kape na ko bakas sa Ay wala kape. Ano pa magunsa di ka para painit? Umi ginom kape. Asus ka na rin problema di ay oh nako giandam kape. Ay. Mo ni the best na ko nga kape. Thank you kay my son. Salamat kayo. Mag-uni kape mo ba? Oh, day. Kini kape ha day. Nami kini kape ha day. Totoo yan. Tanduay ra. Bola lang yan. Bay. Ang meaning sa tanduay dan, day, tanan anaa ni ini demonyo ug ang yawa. Ram, rayuma, uba, ug malaria. Galing. Demon. Sus. Ah, balik na day, balik na kay kong kape. Ah, bako pangdaan. Pagkatanlas ng kape ha. Wala kang kape. Nangian ni kape ha, oy day. Nabi, Bago ah. Bang Albert. Ah. Nami kape ha day. Guba-guba na ang lami. Ano ka painit? Painit sa tiyan. Naho. Ah, mata nami. Oh, di ay kuan dire. Ang kani. Oh, Ah, pagkatanlas. Morin day. Ako pa may nagbuhat ani day nga mga isuwa ang pipino. Pipino. baguba na ako eh. Kasi kaon na dyan siya da. Ako ka tao. Kami yung kape ha. No, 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 no. Kami yung kape ha. Baguba na ako. Oo. Sabi mo na hurot. Oh. Ate, buat kape ha, isuga. Ah. Gusto mo? Mahilang kali ka pa. Kini kape ha, dipit inita. Ganyan hindi tayo ubutan. Inita ni kape ha.
Kami yung kape ha. Binji ipon, ligigan pangapi, Je. Mana bagong kape na to, Je? Binji ipon. Arnel Rumaris. Vicky ipon. Janrel Kuralis. Guys, mau nih itu bagong kape, guys. Albarda. Mangkau JR. PLD Res Gonggong Claris Gokong. Rosinto Rinante. Og si Reponte Mark. Elimino. Og si Domikil alias Baydornog. Mau nih itu bagong kape, guys. A few moments later. Grabe kape ha. Murot dod. Grabe. Hindi magkaya. Di paningot terus kape kainit eh. Hindi siya ganahan na. Pansya ka na ang mahinang nila lang. Yung mga mahihinang nila lang Mm. ay magpatutubag inom kape sa mga buy basic ba. Kaming mga immortal ra ang kaya ni. Ah. Wah. Ah. Subog. Ay, ah. Yan. Kape mo guys.